Samtang DI kanhi OFW nga gireklamo usab tungod sa pagpangulata, kawas pagidani nakuhaan siya og mga drug paraphernalia ingon man og armas. Ryan Sorote, Sugin Limi. Pasalamat kay siya nga kitabangan siya nimo. Di lang suko sa mga marmaga o iya Wa kanihata, wa kanihata. karang adlaw mo. Siyempre tagat-tagat niya. Pero karon lang adawa siya wa kanihata. Kumukha mo siya. Wakapugni nga makapatu sa iyang luha kining kanhi OFW nga gisikop sa kapulisan human gireklamo nga nangulata. Pasado alas 7 kagabi, ang kapulisan sa Mambaling nakadawat og tuwag gikan sa usa ka Solen Padillo nga nangangkong kalipin sa usa ka Nestor Aviso kinsa iyang gipasangin lang nangulata. Daling misusi ang kapulisan sa Mambaling sa pension house kung asa nag-estar si Aviso o didto ilang nakitan kining mga kabtangan sama sa drug paraphernalia, t-shirt sa pulis ug armas. Ngabot sa mo dito nga nakita na mo dito sa kuan sud sa kwarto maring paraphernalia mga armas nga atong nakita dito mga bala. Si Aviso sa iyang habig mipadayag nga ang armas nga na-recover sa kapulisan igo lang giprenda kaniya og wa gani kini niya gamita. Gimakakusab niini nga iyang kapuyo si Padillo tungod kay sud lamang sila nga higala og ang mga na-recover nga drug paraphernalia iya sa higala ni Padillo. Dili ka nang katong Miriam good. Na kung siya kuan na des ka nang dulho. Natay ko nganong dagan sa plastic. Iyam na mga plastic dito katong tigana nga kanang kuan na kanang plastic ba walay kanang walay drugs nga kanang kuan. So dili sa mo kan ba kanang silingan na magamit. Ako mo problema lang kanang nasa kwarto na ko. Ako lang inabangan. Bisan ba magdisco sa dia sa Pero mo apil ta gamit sir di. Kanang naman ko yung history na ano kuan lang kanang Nasayran nga ni atong buwan sa Disyembre lang niabot sa nasod si Aviso diin gikan kini mitrabaho sa Saudi isip OFW. Ryan Sorote, News 5. Dili mo menos 2 ka milyon ka pesos nga balor sa gun manufacturing equipment ug nagkalaing-laing parte sa armas ang nasakmit sa Regional Police dito sa syudad sa Danao, ang gilang gun capital sa Sugbo. Jinky Barrio, Sugin Limi. Kini ang nagkalain-laing makinarya sa pagbuhat og mga paltik nga armas sa Danao City nga nakumpiska sa mga sakop sa PNP Regional Special Operations Group o Regional Intelligence Division. Dugay nang gipanidan sa mga pulis ang panimalay ni Manuel Tunyakaw dinhi sa Barangay Suba, Danao, kung diin makumpiska ang maong mga makinaryas. Matod sa pulis, dugay na nag-operate si Tunyakaw kinsa na ilhang tigama og lain-laing kalibre sa armas. Ang nakumpiskang makinaryas ug nagkalain-laing parte sa armas gibanabanang mo kantidad og di mo menos sa 2 ka milyon ka pesos. Definitely, malaki ang magiging tulong nito to lessen yung yung potential na mga loose firearms na magpo-proliferate sa ating mga lansangan, di ba? Gipasalig sa mga kadagkuan sa PRO7 nga sinugdanan palang kini sa subsub nila nga kampanya batok sa pagkatap sa loose firearms labi na kay nagkaduol na ang barangay elections. Ma-assure ko kayo, PRO7 ay magiging tuloy-tuloy, magiging sustained yung ating operations against loose firearms, against illegal manufacturer. Ang suspetsado nga si Tunyakaw nakapian sa rasabdayon kagahapon sa kasong illegal possession of firearms nga gisangat sa kapulisan. Apan laing kaso mo'y giandam sa PNP batok niya karon nga mo ang paglapas sa Presidential Decree 1866 nga dunay kalabutan sa illegal manufacturing of firearms. Jinky Barrio, News 5. 2 ka gidudahang tulisan nga nanunggab og habal-habal driver na kulatahan sa mga istambay. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Niya ka na sa salog kining usa ka construction worker nga nagdumili sa pagtuyog sa mga barangay tanod ug kapulisan diin dado na unta sa tambalanan human makulatahid lang nanunggab og habal-habal driver. Pasado alas 10 kagabi giingong dinhi sa Highway 77 Barangay Talamban nahitabo ang pagpanunggab sa biktimang si Dimitriyo Uwano, 24 anyos, usa ka habal-habal driver. Ang tanod sa mga barangay mipadayag nga misakay sa motorsiklo ang 2 ka gidudang tulisan nga silang Vicente Rabanes, 22 anyos, ug Santos Ribucas, 30 anyos, nga puros mulupyo sa lungsod sa Cebu nga. Gayong dihang naabot sila sa mong dapit, si Ribucas kalit lang midunggab sa biktima sa walay igong hinungdan diin mayong pagkaigo sa liog sa biktima. Tungod sa mong panghitabo, ang 2 gitabangan og kulata sa mga mulupyo ug habal-habal driver sa mong dapit. Kuan na siya kay gitabangan sa mga disidente ngadto ba, kay igukod na siya.
Kaya mo bang ipunta na sa siya ang yang kuan kay mo din awa man siya wa di mo gyud kaila yang gidong. Ang duha himakak sa pasangil nga ilang tulison si Uwano. Apan giangko ni bukas nga iyang nadunggaban si Uwano tungod kay gipasingitan man sila niini. Ako nga kakasa na yan ang isa na gano'n sa kanalaban. Yan, patapsinan kami. Ikaw gipatapsingan kaniya. Oo, kami nila kauban. Nya mo to imong kasakyan siya niya imong gidunggab. Oo, ako lang nila, buwaka kaya. Nakita mo tinuod to nga padung mo manulis. Dili mamoy. Ha? Dili siya ra man ato mo. Ano man to? Mo niya air mo nagtulong sa banghaws gidala kuya kung ipukaw. Imo to yung iya kung gidala. Imo to nakay na wag ko balo nakay ba yung motor. Leslie Caminado Vistil, News 5. 250,000 na kantidad sa shabu na sakmit sa kapulisan atol sa bypass operation sa Cebu City Intelligence Branch sa Barangay Ermita. Tulo ka tawo na sikop usa nga mauntay target sa bypass naka-eskapo. Alang sa dugang detalye atong makauban sa linya sa telepono si Ryan Sorote. Ryan? Yes, Attorney Georgia, pasado alas 6 kagabi ang City Intelligence Branch nilusad sa kabaybas operation diin tulo ang nadakpan og laing usa ang naka-eskapo. Si 144 ka mapakita sa gidudahang Shabu ang nakuha sa kapulisan nga gipanag-iyan nila Maria Nancy Inso Gonzalez, 44 anyos, Mary Ann Blanco, 28 anyos, alias Baliling, George Barrientos, 25 anyos, ug kining giingon nga bayot o Wenceslao Kabugason 48 anyos nga maoy target sa bypass operation apan kini maoy naka-eskapo. Si Gonzales kapuyo ni Kabugson nakuha pagid og kapin 500 ka pakete sa magdahang Shabu sa laing bahin si 127 kang Blanco, 105 kang Barrientos ug laing 15 ka pakete gikan ka Kabugson. Matod sa kapulisan nadali ni Kabugson sa iyang pag-eskapo ang bypass money nga 3,000 pesos. Sa kinadibukan ni Georgia mukabad sa 250,000 pesos ang kandidat sa mga sakmit nga ebidensya ug laing 18,000 pesos gikan sa maong mga dinakpan. Gihulagway sa kapulisan nga makadispose og di muminus sa 250,000 pesos og shabu ang maong grupo sa matag semana. Hugtanong gimakag sa mga suspetsa ng ilang kalambikitan sa gidudahang pagbaligya nila og drogas. Ang tulo magatubang og kasong pagkupot og giniling drogas samtang kasong pagpamaligya ang ipasaran ni Kabugson bisan naka-eskapo kini. Ryan Sorote, News 5. Gumikan sa mga bombing sa Mindanao, nagtagbo kaganinang buntag ang mga opisyal sa PNP Region 7 ug mga leader sa Muslim community sa mga syudad sa Cebu, Mandawi, Lapu-Lapu ug Talisay. Jinky Barrio, Suginlimi. Kinatibuk ang crime prevention mo itumong sa panagtagbo kaganina apan giklaro gyud sa mga Muslim leaders nga ania magbase sa Sugbo nga hugot nilang gikondina ang mga pagpamomba sa Mindanao. Nabalaka ang Muslim community nga sakyan sa mga daotang pundok dinhi ang mga pagpamomba sa gawas ug sila mo'y mapasanginlan. Ang amo lang gihanyo sa atong mga kapulisan na intay mga pananglitan na mga pangitabo i-refer nila sa amo kung sa naka validate ba Muslim ba na o dili. Andam silang muk-operar sa bisan unsang matang sa investigasyon dinhi sa Kabisayan. Every month, mayroon tayong peace advocate dito sa ating mga community. Not only for Muslim community leader, in our brother Christians, itong mga nangyayari. Mahal namin ang Cebu. Kaya ayaw namin na may taong magkasing ng kaguluhan dito. Isusumbong namin sa mga military kung mayroon kaming malalaman ng mga tao. The different leaders assured us of their continued support for the PNP, especially for Police Regional Office 7. Ang National Commission on Muslim Filipinos misaad nga makig-alayon sa pulis kung dunay masayran nga buot muhasi og kasamok sa Kabisayan. Nagbibigay ng kumbaga assurance na hindi po yung mga nangyayari dyan isolated na sa Mindanao is mapupunta dito or may mangyayaring mga ganon. Jinky Barrio, News 5.